ESRP, nilangkob nga hisgutanan. Magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Simana City, Uluhan. Ang espirituhanong pakigubat nga magpadangat sa gingharian sa Dios o pagkinabuhi diha sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Matuta sa Mensahe City, ikaduha ni nga katapusan sa mensahe. Ang uluhan maong espirituhanong pakigubat nga magpadangat sa gingharian sa Dios o pagkinabuhi diha sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Tin-aw na itong makita dinhi nga dunay duha ka dagkong punto nga nidugtong saad sa duha ka Roman numeral sa atong talamdan. Ang unang punto mao ang pagkakita nato sa panginahanglan sa espirituhanong pakigubat aron mapadangat ang gingharian sa Dios. Unya ang ikaduhang punto mao nga magkinabuhi diha sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Kining duha ka punto may kalambigitan sa usag-usa. Labi ta nga muusa sa pakigubat sa espirituhanong pakigubat alang sa pagpadangat sa gingharian sa Dios, labi sad ta nga makakinabuhi sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Kinahanglan makaamgo ta nga dunay dako nga o bangis nga pagsupak sa pagpadangat sa gingharian sa Dios. Muna nga giingnan ta sa Ginoo nga moampo aron mo abot ang gingharian sa Dios. Aron matuman niyang pagbuot ni sa yuta, maingon man sab sa mga langit. Makaingon ta nga walay problema sa pagbuot sa Dios nga mapadangat sa mga langit. Apan ang problema naa dinhi sa yuta. Dunay daghan kaayo nga mga pagsupak gikan sa kaaway aron mapalakaw ang pagbuot sa Dios dinhi sa yuta. Kung buot kang magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian, busa kinahanglan mo apil yud ka sa espirituhanong pakigubat aron mapadangat ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Aron makita nato nga dunay espirituhanong pakigubat nga nahitabo sa makita nga mga panghitabo. Maminaw ta sa pagpamulong sa atong igsuon gikan sa experience of life o kasinatian sa kinabuhi, kapitulo 18. Basahon una nato ang Mateo 12:26, 28 ngadto sa 29. Kon hinginla ni Satanas si Satanas, nabahin siya batok sa iyang kaugalingon, nan unsaon man pagbarog sa iyang gingharian. Apan kon nanghingilin ko sa mga demonyo pinaagi sa Espiritu sa Dios, na nidangat na ang gingharian sa Dios kaninyo. O kinsa may makasulod sa balay sa taong kusgan o manuli sa iyang mga manggad, kundili niya gapuson una ang taong kusgan o gaya pa siya makahurot og tuli sa iyang balay. Nini nga bahin sa kasulatan, dunay daghang mga punto nga may kalambigitan sa espirituhanong pakigubat. Una ningon atong Ginoo dinhi nga si Satanas dunay gingharian. Wala lang kay dunay gingharian sa Dios dinhi sa universo, panduna sa gingharian ni Satanas. Unya, ikaduha, ningon sa batong Ginoo ko nanghingilin siya og mga demonyo nga agi sa espiritu sa Dios, nan nidangat na ang gingharian sa Dios ngadto nila. Busa makita nato nga ang pagpanghingilin mga demonyo sa espiritu sa Dios, pagpadangat man sa gingharian sa Dios. Sa ato pa ang pag-apil sa espirituhanong pakigubat. Ikatulo, kay ang paghingilig mga demonyo pagpadangat man sa gingharian sa Dios, busa sa wala pa mahinginli ang mga demonyo, ang gingharian ni Satanas maoy naghari. Pinaagi man sa mga demonyo nga nangilog si Satanas og naghari. Ikaupat, ang taong kusgan dinhi nga gisgutan sa Ginoo mao si Satanas. Si Satanas mao ang taong kusgan. Asa niya ng kusgana nga alang sa pagpangilog unya manguha siya pinugsanay. Ikalima, ang gingharian ni Satanas ug ang balay sa taong kusgan pulos gihisgutan dinhi. Ang gingharian ni Satanas mao ang balay sa taong kusgan. Busa ang mga tao sa kalibutan sa kabahin mao ang ulohang punto ni sa Satanas ug sa laing bahin mao ang mga kabtangan sa balay ni Satanas. Giingon dinhi nga dunay usa ka tawo nga nisulod sa balay sa taong kusgan ug nanguha sa mga manggad niini. Nagpasabot kini sa Ginoo nga ni adto sa gingharian ni Satanas aron sa pagluwas sa mga tao sa pagpangilog ni Satanas. Ikaunom, ningon sab dinhi nga sa dili pa nimo matulis ang mga manggad sa taong kusgan, gapuson una ang taong kusgan.
Nagpasabot kini nga sa dili pa makaluwas ang Ginoo nato, una gapuson sa niya si Satanas aron makaapil sa espirituhanong pakigubat. Aron makaapil ta sa espirituhanong pakigubat, kinahanglan sayran usa nato ang mga pagsupak sa gingarian sa Dios o sa gingarian ni Satanas. Ang gingarian sa Dios walay katapusan sa panahon o sa luna. Kay gikan man ang Dios sa nilabayng eternidad ngadto sa eternidad, maingon man sab ang iyahang gingharian sa nilabayng eternidad ngadto sa malabot nga eternidad. Labot pa kay naaman sa ang Dios man mismo mao ang kahayag. Ang gingarian sa Dios sab naa sab diha sa kahayag. Dili walay katapusan ang gingarian ni Satanas. Kalabot sa panahon, limitado kini sa panahon. Kalabot sa dapit, limitado kini sa kahanginan o dinhi sa yuta. Labot pa ang gingarian ni Satanas naa sa kangitngit. Ang baligyod sa gingarian sa Dios. Labot pa, doon na pa'y laing dakong kalainan. Legal ang gingarian sa Dios, samtang ang gingarian ni Satanas illegal. Ang tibuok kalibutan gihimo gilalang sa Dios ug iyaha gyud busa dunay legal nga paagi sa paghari ang Dios. Bali niini ang paghari ni Satanas tungod man sa ihang pagsupil busa illegal kaayo kini. Kay ang pakigubat naa man sa taliwala sa gingarian ni Satanas ug sa gingarian sa Dios. Ang tanang espirituhanong mga pagbuhat nga gibuhat nato alang sa Dios. Bisan unsa pa ni siya kay nagtandog man ni siya sa mga butang sa espirituhanong ginsakpan na agyod sa pakigubat. Pananglit ang pagsangyaw sa ebanghelyo sumala sa buhat 26:18, pagbukas man ni sa ihalang mga mata, pagliso nila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug sa pagbulot-an ni Satanas ngadto sa Dios. Napakita kini kanato nga pagsangyaw sa ebanghelyo dili lang pagbukas sa mga mata sa tao ug pagliso nila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, kundi pagluwasab nila gikan sa pagbulot-an ni Satanas. Og Kolosas 1:13 nag-ingon nga maoy nagluwas nato gikan sa pagbulot-an sa kangitngit ug nagbalhin nato ngadto sa gingarian sa anak sa iyang gugma. Mao ni ang ikaduhang punto sa uluhan. Aron maluwas sa pagbulot-an sa ang kangitngit, kana mang maluwas sa gahom ni Satanas o sa gingharian ni Satanas. Unya mabalhin gikan sa anak sa iyang gugma, kana mang mabalhin ngadto sa gingarian sa Dios. Busa kanang pagsangyaw sa ebanghelyo, espirituhanon gyud nga pakigubat aron sa paghingilin sa gahom ni Satanas naa sa tao ug magpadangat sa gingarian sa Dios. Ang pagtilog nato sa mga balaan mao espirituhanong pakigubat sab. Ang kanang magtilog sa mga balaan mao ang pagluwas nila gikan sa pagbuot ni Satanas sa ato pa sa kalibutan sa unod og sa mga butang nga may kalambigitan sa daan nga kabuhatan nga gigamit tanan ni Satanas aron magbuot siya sa tao. Labot pa, bisan ang pag-administrar sa iglesia pakigubat sab. Ang toyo sa pag-administrar sa iglesia pagdumala niini pagluwas man sa iglesia gikan sa gahom sa kangitngit aron tugutan ang Dios nga dunay dapit sa pagbuot diha sa iglesia aron himuon nga ngalan sa Dios nga matuboy diha sa iglesia og tugutan nga ang iyahang pagbuot matuman diha sa iglesia og ang himaya sa Dios tugutan nga magtubo mapadayag diha sa iglesia. Busa ang kinaiya nining tanang mga buhat espirituhanong pakigubat. Tanaw nato ang mga detalye sa talamdan. Roman 1 nag-ingon ang tuyo sa espirituhanong pakigubat pagpadangat man sa gingarian sa Dios. Giisgutan nato ganiha nga gitudloan ta sa Ginoo nga mag-ampo ta sa Mateo 6:10 matuman na imong pagbuot maingon sa mga langit ngadto man sab sa yuta. Nagpasabot kini nga ang gingarian sa Dios naa sa mga langit. Unya ang gingarian sa Dios wala pa dinhi sa yuta. Unsa man ang gingarian sa Dios? Ang gingarian sa Dios mao ang ginsakpan nga gibut-an sa Dios. Mag-ampo kita aron mapadako
ang lingit nun nga ginsakpan sa pagbuot sa Dios dinhi sa yuta. Na pagipadayag sa Biblia nga dunay tulo ka manungdanong bahin sa universo: ang langit, ang yuta, o ang kahanginan. Kay si Satanas ni supil man batok sa Dios, naa na iyang dapit sa kahanginan o sa yuta nga nagkinabuhi bilin lang sa kalangitan ngog dapit sa Dios, diin do na siya hingpit nga pagbuot. Busa si Satanas nahimong magbubuot o pagpamunuan sa kahanginan, pinaagi sa mga gisugo niya ubos sa iyang mga kamot, nagbuot siya sa kahanginan o sa tibuok yuta. Sa kasamtangan, ang mga tao sa yuta ni abandona sa ngalan sa Dios o ni salikway sa iyang paghari. Bisag wala pay gingharian ang Dios dinhi sa yuta, wala gid niya biyai ang yuta. Sugod sa Henesis, makita nato ang mapadayunong linya sa buhat sa Dios dinhi sa yuta sa mga kaliwatan aron mag-establisar sa iyang gingharian dinhi sa yuta o maghari sa yuta. Sa kapulihay, makita nato sa bugna 11:15 ni ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo nang gingharian sa atong Ginoo sa iyang Kristo og maghari siya hangtod sa kahangturan. Karon tan-aw nato ang mga punto sa Roman 1. Ubos sa Roman 1 dunay unom ka mga punto. Ang unang duha ka punto namulong sa duha ka nagkalain-lain nga pagbuot dinhi sa kalibutan. Ang unang punto nagpakita sa hinungdan sa nganong naay espirituhanong pakigubat. Ang hinungdan gikinahanglan ang espirituhanong pakigubat kay batok man sa kabubuton sa Dios ang kabubuton ni Satanas. Ay kaduhang punto sa letter B, nagpadayag kanato sa tinubdan sa espirituhanong pakigubat. Ang pag nagsumpaki sa kabubuton sa Dios o sa kabubuton ni Satanas mao gigikanan sa espirituhanong pakigubat. Niningon ni Brasuha, doon ay tulo ka mga grupo. Ang Dios, si Satanas ug ang tao. Nining tulo ka mga grupo, doon ay tulo ka mga pagbuot. Ang Dios nung pagbuot sa Dios, ang daotang pagbuot ni Satanas ug ang tawhanong pagbuot sa tao. Gikan sa kasulatan, sayon na nga maamguhan nato nga ang daotan nga pagbuot kanunay gyud nang limbasog aron nga ipahunong ang Dios nung pagbuot. Ang pagbuot ni Satanas kanunay gyud magdaot og magpugong sa pagbuot sa Dios. Busa sa universo dunay pakiagubat nga nahitabo sa duha ka mga pagbuot sa Dios nung pagbuot ug sa pagbuot ni Satanas nga sumpaki sa usag-usa og nakig-away sa usag-usa. Labot pa ang Dios nagbuhat og ikatulong nga pagbuot, kana ang pagbuot sa tao. Gibuhat sa Dios kining pagbuota sa tuyo nga kining pagbuota mo'y mubarog sa iyang dapit. Apan wala niya pugsa ang pagbuot sa tao nga mabarog sa iyang dapit. Gihatagan sa Dios ang tao og gawas nung pagbuot, iyahang kaugalingon nga pagdesider. Busa kining pagbuota makapili sa kung asa siya mo dapig. Kung nagtinguha ang tao, mahimo siyang makapili sa Dios. Apan kung gusto siya, pwede sab niyang mupili sa dapig ni Satanas. Kung mupili ang tao sa Dios o mabarog sa pagbuot sa Dios, makatuman dayon ang Dios sa iyang tuyo. Apan kung mupili ang tao nga modapig ni Satanas, makabuhat si Satanas aron nga magpakgang sa pagbuot sa Dios. Busa manungdanon kay nga makita nato nga kinahanglan bansayon nato ang atong pagbuot nga mobarog sa pagbuot sa Dios. Ubos sa letter B, dunay duha ka mga punto nga naghatag nato background sa pagbuot ni Satanas. Uno, namulong ni kalabot sa kung giunsa ni nga pakigubata nagsugod. Ang garbo ni Lucifer sa iyang habog nga posisyon o katahom maoy nakapaturok og daotang toyo nga nahimong kabubuton ni Satanas. Ezekiel 28
17 nagpadayag kanato nga nagarbo ang kasing-kasing ni Lucifer tungod sa iyang katahom, iyang katahom na daot tungod sa iyang kahayag. Nagpasabot ang Lucifer nga ngalan og tigdala sa kahayag o bituon sa kabugason, o gitawag sad siya bituon sa buntag o anak sa kadlawon sa Isaias 14 bersikulo 12. Apan tungod sa iyang mga kasaipanan nahulog siya gikan sa langit o gihulog nganhi sa yuta. Unya ang dusa ngon sa wala pa moasa ang umusupak sa kabubuton sa Dios ang arkanghel sa Dios, walay gubat dinhi sa universo. Ang pagsupil ni Lucifer ang sinugdan sa tanang panag-away nga nataybo karon sa mga nasod, sa katilingban, sa pamilya o sa mga tao. Karon tan-aw nato ikatulong punto. Unang duha ka punto nakita nato ang duha ka nagsumpaking mga pagbuot. Ni sa letter C makita nato ang ikatulong pagbuot. Ang tawhanong pagbuot. Buot sa Dios ngang linalang niyang tao mao'y mobatok sa hulog niyang linalang nga si Satanas. Alang niini mo dapig gyud ang kabubuton sa tao sa kabubuton sa Dios. Ayon na ikapat nga punto sa letter D, nagpakita kanato nga kining pakig-awaya dili siya tinagsa nga pakig-away. Kining pakig-awaya kiniusang pakig-away. Busa ingog iglesia, ang pakig-away nato aron man mabuntog ang kabubuton ni Satanas ug mapildi ang kaaway sa Dios. Ingog iglesia ato gyung isulob ang tibok hinagiban sa Dios aron nga makabarog ta gikan sa mga ikot sa yawa. Ang nota nagsulti kanato nga ang tibuok hinagiban sa Dios alang man sa tibuok lawas ni Kristo, o dili lang sa tinagsa nga bahin sa lawas. Ang iglesia hiniusa nga mag-aaway o ang mga magtotoo bahin ni ini nga bugtong talagsaong magugubat. Ang hiniusa nga magugubat lang o mag-aaway dili ang tinagsang mga magtotoo ang makasulob sa tibuok hinagiban sa Dios. Makig-away kita sa espirituhanong pakig-away diha sa lawas, dili ingog mga tinagsa. Unya ang nagsulti kanato nga kaning pakigubata batok man sa duha ka gingharian. Pakigubat tali sa gingharian sa Dios ug sa gingharian ni Satanas ang espirituhanong pakigubat. O sa letter E dunay 5 ka mga punto. Ang unang punto nagsulti kanato yano nga kining duha kang gingharian na sa pakigubat. Batok sa gingharian sa Dios ang gingharian ni Satanas. Ubos sa uno, dunay duha ka punto nga nagsulti sa kalainan ni duha ka gingharian. Nagpakita kanato sa unang kalainan. Walay katapusan ang gingharian sa Dios sa panahon ug sa dapit. Dili walay katapusan ang gingharian ni Satanas. Unya ang B nagpakita kanato sa ikaduhang kalainan. Balaod nun ang gingharian sa Dios samtang dili balaod nun ang gingharian ni Satanas kay naestablisar man kini tungod sa pagsupil sa Dios. Human nato makita sa punto 1 nga batok sa usag-usa kining mga gingharian ha. Ang punto 2 nagsulti kanato nga ang gingharian sa Dios dili otomatiko nga muanhi. Aron maabot ang gingharian sa Dios, gikinahanglan ang espirituhanong pakig-away. Punto 3 namulong sa kaakuhan sa iglesia karon. Ang kaakuhan sa iglesia nga ipadayon gyud ang madaugong buhat nga gibuhat ni Kristo batok ni Satanas. Gibatukan na sa Dios sa Ginoo ang kaaway pinaagi sa iyang kamatayon ngadto sa cross. Gibuntog niya siya nga dunay gahom sa kamatayon kana ang yawa. Ingong iglesia niata dinhi aron mo padayon nining madaugong buhat nga gibuhat ni Kristo batok sa yawa. Unya punto 4 nagpakita nato ang gingharian sa Dios moabot sa gahom. Ang gingharian sa Dios paggamit man sa kabubuton sa Dios o pagpukan sa gahom ni Satanas pinaagi sa gahom sa Dios. Ug ang katapusang punto sa punto 5 nagpakita nato sa resulta sa paghingilin sa yawa o ang paghingilin sa kaaway tungod sa gahom sa Dios. Ang resulta na mudangat tayo ng gingharian sa Diyos. Kini ang pagpadangat sa pag-anhi sa gingharian sa Diyos din sa yuta. Ingon ang Ginoo sa Mateo 12:28.
Apan ko nang hingilin ko sa mga demonyo pinaagi sa Espiritu sa Dios nga nidangat na ang gingharian sa Dios kaninyo. Kuman ipadala sa Ginoo ang 70 ka mga tinun-an. Unya ibalik sila nga malipayon human sila nagsangyaw sa ebanghelyo. Nga Ginoo sa Lucas 10:18 og niingon siya nila, nakita ko si Satanas nga nahulog sa magkilat gikan sa langit. Sa Bugna Kapitulo 12, human gisakgaw ang batang lalaki, doon na unya ipakigubat sa langit og si Satanas tambog nganhi sa yuta. Ang resulta sa pagtambog ni Satanas mao man ang pagdangat sa gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo. Ang paglalin sa mga mananaog makahimo ni Satanas nga matambog o magpadangat sa gingharian. Ang buhat sa mga mananaog mao man ang pagpadangat sa gingharian sa Dios. Ang buhat sa Dios matuman o maanaa din siya sa trono. Karon ang mga mananaog magpadangat niini sa pagkaamgo. Sa namatay ang atong Ginoo, ang tanang gahom ni Satanas nabuntog. Apan unsa may makapawala sa gahom ni Satanas sa mga langit? Ang iyang gahom matapos lang pinaagi sa mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios dinhi sa yuta. Mapadayonon yung magpabatok kada kahimtang. Kung mabuntog ang mga demonyo sa kadaghang higayon sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, matambog dayon si Satanas. Karon moadto ta sa katapusang punto, letter F. Kini punto nga napakita nato nga buot ang Dios sa ngayahang mga mananaog nga mohalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo, kinabubuton gyud aron mapadangat ang gingharian dinhi sa yuta. F ningon, kinabubutong ihalad sa imong katawhan ang ilang kaugalingon sa adlaw sa imong pagpakigubat sa katahom sa ilang paghalad. Atong pahimuslan ang pagpamulong sa atong igsuon kalabot ning puntuha. Gikuha kini siya sa Life Study of Psalms kapitulo 38. Kinabubutong ihalad sa imong katawhan ang ilang kaugalingon sa adlaw sa imong pagpakigubat sa katahom sa ilang paghalad. Literal, ang Hebrewanong pagpamulong kalabot sa kinabubutong paghalad sa ilang kaugalingon, ato pa yanong maghalad, gawas nung maghalad, imbes nga gipugos. Ang ubang mga paghubad, naghubad niini og mga kasundaluhan o pakigubat. Kining mga paghubad na pulos nagpasabot nga dunay pakigubat nga nahitabo panahon gihapon karon sa pagpakig-away. Wala pa may katikangan si Kristo. Busa sagad nga nalambigit kining pagpangalagara sa pagpanglimbasog. Nibarog ta og nagwagtang sa tanang mga dili husto batok sa Iglesia Katoliko ba o Protestante og naghimo kining mga pagsupak og pag-away. Sa bersikulo 3 kiingnan ta nga sa adlaw sa imong pagpakigubat o kasundaluhan kinabubutong ihalad sa katawhan ni Kristo ang iyang alang kaugalingon sa katahom sa ilang mga paghalad. Nakaamgo ka ba nga sa mga mata sa Dios ang atong mga kinabubutong paghalad, ang atong mga paghalad ngadto niya usaman kakatahom. Bisag na daot ang Iglesia sa nilabayng mga siglo, doon nagyulinya ni atong mga naghalad sa ilang kaugalingon sa kinabubuton ngadto sa Ginoo sa katahom sa ilahang paghalad nga nagtugyan sa ilang tanan. Libuan ka mga tawo nga gawas nun o kinabubutong naghalad sa ilang kaugalingon ngadto ni Kristo og tungod nining mga paghalara dunay katahom sa ilang mga paghalad. Ingon ni ana nga tawo si John Nelson Darby. Nabuhi si John Nelson Darby sa 81 ang pangidaron. Og tungod sa gugma niya ni Kristo, wala gid siya maminyo. Kausa sa iyang katigulangon, nagpuyo siya sa usa ka hotel. Niingon siya, Ginoong Hesus, gihigugma gihapon kanako. Way duha-duha, kinabubuton nga halad si Darby ngadto sa Ginoo sa ilang paghalad. Ubos sa letter F, tunay tayo duha ka mga punto nga namulong labi pa ni ining bahina kalabot sa kinabubutong paghalad, kalabot sa kasamtangang
pagpakigubat. Uno nasulti ka nato sa espirituhanong bahin naata karon sa adlaw sa pagpakigubat ni Kristo ug alang niya mahimo gyud tang kinabubot-ong halad. Unya dos nagsulti ka nato aron makaaway sa espirituhanong pakigubat para mapildi ang kaaway sa Dios ug mapadangat ang gingharian sa Dios na kinahanglan tag bug-os ug hingpit nga paghalad ngadto sa Ginoo. Sa pananaw sa Dios matahom ka ng paghalara. Karon moadto ta sa Roman 2, kini ang ikaduhang punto sa uluhan. Nag-ingon kini, nagluwas nato ang amahan gikan sa pagbulutan sa kangitngitan ug nagbalhin nato ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Kita nato duha ka gingharian ang gihisgutan dinhi. Una ang pagbulutan sa kangitngitan nagpasabot sa gingharian ni Satanas. Unya ang gingharian sa anak sa iyang gugma nagpasabot sa gingharian sa Dios. Daygon ang Ginoo nga gibalhin nata gikan sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian sa Dios. Ubos sa Roman 2 dunay 5 ka mga punto. Ang unang punto na mulong sa pagbulutan sa kangitngitan nga nagpasabot sa gingharian ni Satanas. Nagsulti kini nga nagpasabot ang pagbulutan sa kangitngitan sa pagbulutan ni Satanas. Ang Dios kahayag og si Satanas kangitngit. Kini ginghariana baligyod sa gingharian sa Dios. Ang gingharian ni Satanas naa sa kangitngit samtang ang gingharian sa Dios naa sa kahayag. Ubos sa letter A, dunay 4 ka mga punto. Ang unang punto nagsulti ka nato nga ang ginsakpan diin makabuot si Satanas. Ang pagbulutan ni Satanas sa kangitngitan mao ang pagbulutan sa daotan nga naa sa kalangitan sa kahanginan. Gipatayag kini sa Episo 6:12 nga nag-ingon kay ang atong pakiglayog dili batok sa dugo ug unod kundi batok sa mga magbubuot, batok sa mga pagbulutan, batok sa mga magbubuot sa kalibutan ning kangitngitan, batok sa espirituhanong mga pwersa sa daotan diha sa kalangitan. Ayon giingnan ta sa punto 2 kung unsa nga klase nga pagbulutan ang pagbulutan ni Satanas. Ining pagbulutan pagbulutan sa daotan, sa pagsupil o sa kangitngitan. Kini ang gingharian ni Satanas, pagbulutan sa kangitngitan. Nya 3 nagsulti ka nato unsa may gipasabot sa kanani ang maluwas gikan sa pagbulutan sa kangitngitan. Ang maluwas gikan sa pagbulutan sa kangitngitan mao ang maluwas gikan sa yawa nga dunay gahom sa kamatayon. Dayon 4 nagsulti ka nato kung unsaon man ta maluwas gikan sa pagbulutan sa kangitngitan, giluwas na ta gikan sa yawa ni Satanas sa kamatayon ni Kristo ug sa kinabuhi niya diha sa pagkabanhaw. Karon madto ta sa ikaduhang punto. Ang unang punto nagpadayag kanato kung sa ta na balhin. Ang ikaduhang punto nagpadayag kanato kung asa man ta ibalhin. Ang amahan nagbalhin nato ang amahan ngadto sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Mga gianak nga ta pag-usab. Unya kita gatong gianak pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Busa nakasulod na ta sa gingharian sa Dios. Nabalhin na ta gikan sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian sa Dios. Ubos sa letter B, dunay 3 ka mga punto. Ang unang punto nagsulti kanato kung unsa man ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios mao ang pagbulutan ni Kristo. Maingon nga ang pagbulutan sa kangitngitan mao man ang pagbulutan ni Satanas. Ang gingharian sab sa anak sa gugma sa Dios mao ang pagbulutan ni Kristo. Nining ginghariana gipailalom nato atong kaugalingon sa pagbulutan ni Kristo. Sa bugna 12:10 kapitulo kalabot sa mga manaog nag-ingon kay kanato nga karon nidangat na karon niabot na ang kaluwasan ug ang gahom ug ang gingharian sa atong Dios ug ang pagbulutan sa iyang Kristo kay gitambog na ang magsusumbong sa atong mga igsoon nga nagsumbong batok kanila atubangan sa atong Dios adlaw o gabi. Dayon ikaduhang punto nagsulti kanato nga kining ginghariana ginsakpan sa kinabuhi. Ang anak sa Dios mao'y pagkalawas o pagpadayag sa Dios nung kinabuhi.
busa iya sa anak nga ginsakpan sa kinabuhi ang gingharian. Dunay tulo ka gagmayng mga punto nga labing nagsaysay niini kalabot nining ginsakpan sa kinabuhi. Ang nag-ingon kanang mabalhin ngadto sa gingharian sa anak sa gugma sa amahan, mao ang mabalhin ngadto sa anak nga kinabuhi nato. Unya B nagsulti kanato, ang anak nga pagkabanhaw mao karon ang espiritong taghatag og kinabuhi og nagbuot siya kanato diha sa kinabuhi niya sa pagkabanhaw og sa iyang gugma. Og ang C nag-ingon, kung magkinabuhi ta sa anak nga kinabuhi nato diha sa pagkabanhaw, nagkinabuhi ta diha sa iyang gingharian, nagpahimulos niya diha sa gugma sa amahan. Atong tan-awon ang punto 3. Kini ikatulo nga punto nagpakita kanato nga kining gingharian sa gugma. Kanang mabalhin na ta ngadto sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios, nagpakita nga naa sa gugma kining ginsakpang dapit sa kinabuhi, wala sa kahadlok. Nya ang tulo ka mga punto labing nagsaysay niini. Ang nag-ingon, ang ginghariang nahimutangan nato karon ginsakpang dapit man nga puno sa kinabuhi, kahayag o gugma. B nag-ingon, ang anak nga mao'y tumong sa Dios ng gugma, nahimong pagkalawas sa Dios ng kinabuhi, alang nato diha sa Dios ng gugma nga dunay pagbulutan sa pagkabanhaw. Kini ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Unya ang C, nagsulti kanato, gibalhin na ta sa amahan sa ginsakpang dapit diin gibutan ta diha sa gugma og pinaagi sa kinabuhi. Kalabot nining punto kalabot sa mabutan diha sa gugma og pinaagi sa kinabuhi. Dunay duha ka punto nga labing nagsaysay niini sa detalye. Ang uno nag-ingon, dinhi sa langit nung pagbuot o paglimiti, doon natay tinuod nga kagawasan diha sa gugma nga may kinabuhi og naa sa kahayag. Unya 2 nag-ingon, ning ginghariana nagpahimulos ta ni Kristo og na iglesyahanong kinabuhi. Sa lakbit asoy ang tulo ka mga punto sa babaw nagpakita kung unsa ning klasiha sa gingharian diin gibalhin ta. Una, gingharian kini sa pagbulotan ni Kristo. Ikaduha, gingharian kini sa nga ginsakpan sa kinabuhi. Ikatulo, gingharian kini diha sa gugma og dili sa kahadlok. Karon matuta sa ikatulo nga punto, ang nagsaysay kini siya dugang sa pagbulutan sa kangitngitan. Karon nagsisgot ni siya sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Kini katulong nga punto nagsulti kini kanato sa relasyon ni ining ginghariana ubuan sa pagbuot sa Dios. Manong anong aspeto sa kabubuton sa Dios ang gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Ang duha ka mga bersikulo diri labing nagsaysay sa mapuno sa hingpit nga pagkaila sa pagbuot sa ningon ang Kolosas 1:9. Busa kami sab sukad sa adlaw sa among pagkadung niini, wala magundang sa pagampo og pagpangamuyo alang ninyo aron mapuno unta mo sa paghingpit nga pagkaila sa iyang kabubuton diha sa tanang espirituhanong kaalam o pagpanabot. Unya Kolosas 4:12 namulong kalabot sa pagampo sa ni Epapras sa mga balaan sa Kolosas. Ningon kini nangumusta ninyo si Epapras nga taga inyo ulipon ni Kristo Jesus nga kanunay nakigbisog alang ninyo sa iyang mga pagampo aron makabarog unta mo nga hamtong og hingpit gyud nga may pagsalig sa tanang kabubuton sa Dios. Dunay 5 ka punto ubos sa letter C. Kining mga puntohan na mulong kalabot sa pagbuot sa Dios. Unang punto sa makita nato una nga ang Dios nga dunay tuyo. Tunay kabubuton nga iyang gikaymutan sa o gilalang niya ang tanang butang alang sa iyang kabubuton aron mahuman og matuman niya ang iyang tuyo. Bugna 4:11 nag-ingon, angayan ka among Ginoo og Dios nga makadawat sa himaya og sa dungog og sa gahom kay gibuhat nimo ang tanang butang og sa imong pagbuot naa sila og nabuhat. Unya ang ikaduha og ikatulo nga punto, pulos nagpadayag kanato kung unsa ang pagbuot sa Dios. Punto 2, nagsulti kanato ang walay katapusang kabubuton samahan pagtukod man sa iglesia diha ni Kristo nga anak isip dakong bato. Unya ang 3, nagsulti nato nga ang kabubuton sa Dios
pagpakabaton maglawas alang ni Kristo nga mahimong iyang kaupnganan o pagpadayag. Kining mga puntohan nagpadayag nga ang pagbuot sa amahan baton magniusa nga pagpadayag dinhi sa yuta aron mahimong iyang gingharian. Unya sa katapusang ikaapat nga punto nagpadayag kini kanato nga ang gingharian bugos gyung may kalabutan sa kabubuton sa Dios ug hingpit gyung matuman sa iyang kabubuton. Sa pagkatinuod ang gingharian mao ang kabubuton sa Dios. Og ang katapusang punto sa punto 5 nagsulti kini kanato nga niata dinhi sa yuta aron magbuhat sa kabubuton sa amahan. Isip katawan sa gingharian nga nagkinabuhi sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios niata sa yuta aron magbuhat sa kabubuton sa amahan. Nagpadayag ang Mateo 7:21 nga dili ang tanang mingon nako Ginoo makasulod sa gingharian sa mga langit kundi ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit. Og ang Mateo 12:50 nagpadayag kanato nga kay bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit siya ang akong igsoong lalaki ug igsoong babayi og inahan. Karon maadto ta sa katapusang duha ka mga punto. Kung nabantayan nimo kini nga duha ka mga punto nagsugod sa samang pulong sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios. Nagpasabot kini nga kini duha ka mga punto namulong sa kung unsay makita nato og masinati diha sa gingharian sa gugma sa Dios. Di nagingon sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios naaray usa ka persona, si Kristo nga malangkubon sa tanan og usa ka paagi ang cross. Dunay usa ka persona og dunay usa ka paagi. Kinahanglan dili gyud ta malinga sa bisan unsa nga mga butang o persona ipunting gyud nato ang atong kaugalingon ni Kristo. Si Pedro sa bukid sa pagkausab nalinga sa pagkita niya ni Moises ug ni Elias gipahinumduman siya sa amahan nga paminawon lang ang anak sa ato pa ang hinigugmang anak sa amahan. Sa kapulihay nakita lang siya usa gawas ni Kristo. Sa dunay tulo ka mga punto. Ang una naghisgot ni siya sa usa ka persona nga si Kristo. O ikatulong punto namulong sa cross. Unya uno nag-ingon ang usa ka persona si Kristo mao'y sentro ang kinasentroang punto sa universo. Unya dos nag-ingon dili toyo sa Dios nga hatagan tag daghang butang. Toyo niya nga hatagan tag usa ka persona si Kristo nga malangkobon sa tanan. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 15 ngadto sa 17 siya ang dagway sa Dios nga di makita ang panganay sa tanang binuhat. Kay diha niya gibuhat ang tanang butang sa mga langit ug sa yuta, ang makita ug dili makita, ang mga trono ba o kaginuuhan o mga punuan, mga magpagbulutan, gipamuhat ang tanang butang pinaagi niya o ngadto niya. Og siya ang una sa tanang butang og diha niya naa ang tanang butang. Daygon ang Ginoo sa malangkobon sa tanan nga Kristo. Og ang punto 3 may kalambigitan sa usa ka paagi. Ang cross mao'y sentro sa pangagamhanan sa Dios. Duha ka punto sa ubos labing nagsaysay sa cross. Nagpakita kanato kung giunsa kini pagbuhat sa pangagamhanan sa Dios. Ang A nagingon pinagi sa cross gibatukan na sa Dios ang tanang negatibong butang sa universo. Og B nagsulti kanato nagdumala ang Dios sa tanan ug nagbatok sa tanan pinaagi sa cross. Karon atong tan-awon ang katapusang punto. Sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios, naguna si Kristo sa tanang butang. Ang una sa tanang butang. Kolosas 1:18 nag-ingon, og siya ang ulo sa lawas sa iglesia. Siya ang sinugdan, ang panganay gikan sa mga minatay, aron mag-una siya sa iyang kaugalingon sa tanang butang. Ubos sa letter E, dunay tulo ka mga punto. Unang punto namulong sa pagkauna ni Kristo. Ningon kini sa daang kabuhatan o sa bagong kabuhatan sa universo sa iglesia, si Kristo ang naguna. Napakita kini kanato nga si Kristo ang sentro o ang paglukop sa pamatigayon sa Dios. Si Kristo ang tanan og naa sa tanan.
Unya ikaduhang punto nagpadayag kanato sa lugwa sa pagkakita sa pagkauna ni Kristo. Kung makita nato ang pan-awon sa pagkauna ni Kristo, mausab gyud ang Kristohanong kinabuhi o iglesiyanong kinabuhi nato. Kay makaamgo man ta nga mag-una gyud si Kristo sa tanang butang. Sa praktikal nga paagi, unsaon man nato paghatag si Kristo nga sa una sa tanang butang. Duha ka mga punto sa ubos nagpadayag niini. Nag-ingon ang pagpauna sa Ginoo sa tanang butang, paghigugma man kaniya sa unang gugma, sa labing maayong gugma. Unya nag-ingon, aron mauna si Kristo, andam gyud tang mapahiangay, madugmok og mabaliwala para makabuhat siya diha sa pinaagi sa og sa taliwala nato aron matukod ang organikong lawas niya. Muhunong ta kadiyot og maminaw sa pagpamulong sa atong igsuon kalabot sa kununsaon pag-aplikar ning bahina sa paghatag sa Ginoo og una sa tanan sa atong inadlawng pagkinabuhi. Gikan kini sa Overcomers kapitulo 2. Dili lang labing maayo ang Dios kun dili una sab. Sa tibuok universo ang Dios maoy nag-una. Ang Henesis 1:1 nag-ingon sa sinugdan mao ang Dios. Kini ang sinugdanan sa Biblia. Ang Dios maoy una, ang Dios maoy nag-una. Ang Kolosas nagsulti kanatong atong Kristo kinahanglan dunay unang dapit, unang luna. Siya gyud nag-una. Kristo gyud moy una. Unsa may buot ipasabot anang ipahuli ang atong unang gugma. Ang pagpahuli sa atong unang gugma pag-isip pa ni Ginoong Hesus nga una sa tanang butang. Kung himo naton si Kristo una sa tibok natong kinabuhi, sa ato pa nadaog nato ang pagkawagtang sa unang gugma nato. Isipon gyud nato ang atong kahimtang. Una ba kaha si Kristo sa tanan nganhi nato? Ang unang butang nga kinahanglan dag-o nato mao ang pagkawagtang sa ni Kristo ingon nga atong una ang labing maayo ang tinuod nga gugma. Ang pagkapakya sa katawan sa Israel mao nga gibiyaan nila ang Dios ingon nga tinubdan sa buhing tubig. O ang pagkaunlod sa iglesia mao man ang pagbiya sa unang gugma. Sa pagkatinuod ang pagbiya sa unang gugma mao man ang pagbiya ni Kristo, di wala ang pagdili paghimo niya nga una sa tanang butang. Kinahanglan una gyud si Kristo dili lang sa dagkong mga butang, labi na sa gagmay mga butang. Kung mapalit ang usa ka igsoon ug usa ka necktie, kuhaon gyud niya si Kristo nga una. Kung magsuot ko og usa ka necktie sa kalibutanon kayog dagway, dili ko makapamulong og Ginoo sa akong pagpangalagad. Bisan pag sa konsensya na lang nako, di jud ko makasulob ni anang klasiha sa necktie. Hatagan jud sa mga sisters si Kristo una sa pag-agi sa patahom sa ilang mga buhok. Kung himuon ni sa mga sisters si Kristo nga una, labi na sa pag-estilo sa ilang mga buhok, nagpasabot kini nga gikuha nila siya nga unang gugma nila. Ang mga sisters nga dunay kalibutanong paagi sa pagpatahom silang buhok, walay Kristo diha nila nga unang gugma nila. Wala sila maghatag niya og una sa tanang butang. Hatagan gyud nato si Kristo nga una sa tanang butang sa paagi sa atong pagsulob og sa atong sinina sa pag-estilo sa atong mga buhok. Kung hatagan nato si Kristo og luna una sa tanan nga mga butang, mao ni pag-apayuli sa atong unang gugma. Sa tanang butang, hatagan gyud nato og una si Kristo. Kung buhaton nato ni, mahimog yung lahi ang atong lishanong kinabuhi o ang atong pagbati mausabsad. Tay buok adlaw malipayon ta diha sa Ginoo. Kung malipayon ta uban sa Ginoo og diha sa Ginoo, malipayon ang tanan. Og sa laing bahin, kung dili ta malipayon diha sa Ginoo og uban sa Ginoo, dili sa makapahimuot ang palibot. Ang pagpahimulos nato ni Kristo sa Ginoo ingon nga grasya niadtong naigugma niya. Og ang ikatulong punto nagpadayag kanato kung unsaon man nato pagsinati og pagpahimulos ni Kristo diha sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Sa gingharian sa anak sa gugma sa Dios, makasinati og makapahimulos ta ni Kristo diha sa pagkamalangkubon sa tanan niya. Si Kristo ang pahat nga giapod-apod sa mga balaan diha sa kahayag. Nagpahimulos ta niya ng Kristo diha siyang gingharian nga puno sa kahayag.
Maingon nga ang mga anak sa Israel nabalhin gikan sa Ehipto, dapit diin ang pagbulutan sa kangitngit taghari. Nagibalhin na sila sa Dios ngadto sa maayong yuta nga mao'y hulagway sa malangkubon sa tanan nga Kristo. Si Kristo ingon nga pahat nga giapod-apod ngadto sa mga balaan, nagpasabot sa pahat nga panulundon nga giilustrar sa pagbahin sa maayong yuta. Gihatag ngadto sa mga anak sa Israel alang sa ilang panulundon. Ang bagong tugon, ang mga magtutos bagong tugon, ilang bahin, ilang pahat, dili siya pisikal nga yuta, kundili si Kristo kini nga malangkubon sa tanan. Siya ang pahat nga giapod-apod ngadto sa mga balaan, ingon nga ilahang Dios nun nga panulundon alang sa ilahang pagpahimulos. Ubos sa punto 3, dunay 7 ka mga gagmayng punto nga namulong sa punto kalabot sa pagkamalangkubo ni Kristo. Una, si Kristo ang pagkalawas sa tulo usang Dios. Nga diha niya nagpuyo ang tanang kaupnganan sa Dios sa lawas gyud. Og ikaduha, si Kristo ang atong pahat nga giapod-apod ang maayong yuta nato, ang Dios nung panulundon aron mapamusta nato. Ikatulo, si Kristo ang realidad sa tanang positibong butang sa universo. Ikaapat, si Kristo ang naglingkod sa may tuong kamot sa Dios. Ikalima, nagpuyo si Kristo sa sulod nato nga atong paglaom sa himayan. Ikaunom, si Kristo ang atong kinabuhi. Og ikatapusan, kapito, si Kristo ang inugumol sa usang bagong tao. Diha sa bagong tao, si Kristo ang tanan og naa sa tanan. Kining tanan nga mga punto nagpakita kanato sa pagkamalangkubon sa tanan ni Kristo aron atong masinati og atong mapahimusdan diha sa gingharian sa anak sa iyang gugma. Dayon ang Ginoo.